Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala, niling atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Adlaw na usab karon nga Lunes, no? Lunes bagod ron. Adlaw karon mga higala nga Huwebes, no? Huwebes taron mga higala, pizza 27 na kini sa bulan sa Marso tuig 2024. Nahala, no? Maayong mudto na kanaton mga higala nang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskan sa panglawas ni ining kamudtuhon. Boy no maghigala no ato di nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong talahorong obispo Decia Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata ug ang tanan gyud natong mga kaigsuonan nga naminaw karon sa ato ang programa. Ayan no. Nahala no mayong mudto na kanaton tanan mga higala no. Kumusta naman mo? Wala ba mo ubha? Wala ba mo gibating sakit sa tiyan? Wala ba mo mga kagulanan? No? Wala ba mo mga kagulanan din ha? Tungod kay gibiyaan mo sa inyong asawa? Ngano mo katawa dahil kapatid? Di ba? Kaya kumidyar mo ng ato ang katawa. Kaya naman yung uban niya nagmagulanon kay kanang gibiyaan o asawa. Doon na po yung uban nga nagmagulanon kay wala mo biya. Kumidya na ha niya afford ma-issue ta nga nangawhag ta nga mamiya ng mga asawa. Ayaw biyain taon ninyong bana. Okay? Kanang inyong bana maubiya na matud pa ang inyong mga bana mo na siya uy naghatag o kinabuhi sa inyong kalibutan, no? Kaya mga asawa nato may gala mo na naghatag ang atong mga bana, no? Ang ato ang mga asawa mo ay naghatag og kadasig sa atong kinabuhi, no? So dili ta moingon nga ang atong asawa naguulta kay nganong wala pubiya. So padayon ta padayon ta mga higala ha, kumidya ra ba ng ako ako ti kumidya ba ya ko ha. So alam mo gano no sagan alang na adtong mga nagmagulanon karon kay lagi do na ba kahay sakit ang inyong kapika sa kinabuhi, no? Do na ba kahay problema nga dinagko, wala makabayad sa mga kautangan, no? Wala makabayad sa eskwelahan ingon ana, no? Nahala pa ning kamot ra, no? Paningkamot ra gyud kay sa ampo gyud og dalang paningkamot mo na yung ampo og paningkamot, importante na siya, no? Aron nga masulbad ang mga problema, no? Nahala no may mudto na kanadton tanan ato karon pangayoon ang pangama ni Blessed Francis Fa de Bruno nga tagaan kita karon og mayong lawas. Bueno si Blessed Francis Fa de Bruno mao ang atong patron saint karong adlaw, no? So ang piyampo nato pangayoon nato ang pangama ni Blessed Francis Faa de Bruno. Ato niyang ipasabot mahigala kung unsa ang iyahang mga kaagi pod kinabuhi ni ining atong igsuon nga si Blessed Francis Faa de samahan, no? Francis Faa de Bruno. Hala no? Na binualin na tamang higala sa ato ang Saint of the Day, CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Caritas Philippines, no? Nga pinanguluhan, no? Caritas Philippines, usag ka simbahanong grupo, katolikong simbahanong grupo, matud pa HITS, Maharlika Fund, over $76 million mining loan, no? Matud pa, no? Ang matud pa sa Caritas Philippines nga misaway sa maong gihimo sa kining gobyerno nga gigamit ang Maharlika Fund aron pahulmon og kwarta kining makilala mining
nga na-engage karon ni ining matud pa pangmina nga mao'y nakaguba sa kinaiyahan, no? Muna nga nanawagan medyo gisaway, no? Gisaway sa Caritas Philippines ang gobyerno nato tungod lagi sa pagpahigayon, no? Pagpahigayon o pagpahulam o kwarta sa Makilala Mining nga mao'y gigamit alang sa ilahang kapital. Matud pa sa Caritas Philippines, imbis nga kanang gitawag natong maningkamot ang gobyerno aron mapanalipdan ang kinaiyahan, na unsa ba hinuon nga sila naman hinuon ang ila naman noong gipunduhan ang mga mina nga mao'y makaguba sa kinaiyahan, no? Muna gitawag natong Church Group Hitch Maharlika Fund over $76 million mining loan. Balita mga higala gikan sa Vatican, ni-concelebrate na, wala pa nakamisa ang Santo Papa pero ni-concelebrate na siya sa misa dito sa Santa Maria, no? Santa Marta, sa iyang pinuyanan sa Santa Marta, no? O hinuon pa dayon paghihapon karon ang therapy alang sa kumplito hingpit nga kaayuhan ni Pope Francis. Bueno, padayon ta mga higala, no, sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon o ari na ta mga higala sa kining ato nga Saint of the Day. Sa ako nang ginaingon kaganina, ang ato karong santo mao si Blessed or Beato Francis Fa de Bruno. Natawo siya ni antong tuig 1825 ug namatay ni antong 1888. Medyo tagakuan kini siya mga higala, Northern Italy, unya former military officer, educator, dunay mga doctoral degrees, unya naila sa iyahang pagka manggihatagon, no? Charitable activities. Unya siya ang nakatukod sa grupo sa Saint Sita, no? Society of Saint Sita. Unya nakatabang siya aron matukod ang mga balay sa gupanan alang sa mga pobre ug sa mga babae nga nagbaligya sa ilang dugong. Nya building of church in entered priesthood, niya died 1888, na niya beatified ni antong 1988, no? So nakatukod kini siya daghan kayong mga balay sa gupanan, no? Nindot sa gining mga santo nato mahigala, no? Kay naggahin gyud sila panahon para sa mga napasagdan ba kining mga tigulang nga gipasagdan na lang in town sa mga gini sa mga anak ug ingon manusab sa mga babae nga nawad-an sa paglaom hilab sungod sa hilabihang kalisod nahimo nagbaligya na in town kini sa ilahang dungog. No, wala lagi sila lain pang mahimo no, ni dangop na lang siya sila sa dili mayong buhat, no? Kini bitaw pagbaligya sa dungog. Pero malagi na gitabangan sila ni Blessed Francis Fa de Bruno iyang gisagop aron nga magbag-o na sila sa ilang kinabuhi. Ano? So padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Okay. Nala, no, padayon ta rin na ta mga higala sa ato ang kining katikisem. Katikisem na ta mga higala, no? So padayon nato mga higala nga gituki, no, kining kabahin sa issue kabahin sa idolatry nga matud pa gipangmasangil kanato sa mga laing relihiyon. Nakita ko no nga mga Katoliko nagsimba og mga Diyos-Diyos. Ang tubag nato wala ba yan? Wala ba tayo nagsimba? Pero matud pa nila wala pa mo nagsimba nganong galuhod man lagi maatubangan sa mga estatwa. Nagluhod mi kay nga nagpaubos mi atubangan sa mga santos, pero kay ang kuan man lagi kini laging mga imahe mo man lagi gitawag nato sa in English og visual representations, no, or images of art with content and context, no? Sa ato pa kining images of art depends on content and context. Ni sa ato pa kung adunay mga ingon ni ana nga mga buhat kinahanglan nga atong ilhon una kung unsay content ug context sa ilahang pagluhod at tubangan sa mga imahe. Pagsimba ba kini or worship o pagpaubos ba lang hinuon at tubangan niini, no? Kay nangayo sila doon na sila yung mga gipangayo. Abi no, madaghan kitag babasa alang ni ana, no?
provide clear explanation, the Numbers 21:4 to 9, Wisdom 16:5 to 14, John 3:4:10 to 15, Exodus 25:10 to 22, and of course kining 1 Kings chapter 6:23 to 28. Taghang kainay mga higala, no? So religious worship is not directed to image in themselves, considered as mere things, but under their distinctive aspect as images leading us to God. Okay, na no? So padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon. Abi no ari na ta mga higala sa mga lain pang mga pagtulunan kabahin sa atong pagtuo. Catholic blessings, no? Sa Genesis chapter 27 verses 27 to 28 nagkanayon kini. Sa pagkaduol ni Jacob aron paghalok kaniya, gisimhot ni Isaac ang sapot ni Jacob o gipanalanginan niya si Jacob. Nagkanayon siya, ang baho sa akong anak sama sa baho sa uma, nga gipanalanginan sa Ginoo. Hatagan kaunta sa Dios ug gamay gikan sa langit, ug himuon unta niyang tabunok ang imong kaumahan. Hatagan kaunta niya ug daghang abot nga trigo ug pino. Oh, ato pa panalangin, no? Unsa man kining gihimo ni Isaac ngadto sa iyang anak nga si Jacob, gipanalangina niya. Sa ato pa mao gihapon kita sa ato ang Katolikong pagtuo, do na punta ni ining gitawag natong Catholic blessings, no? Kana bang panalangin na atana, no? Okay, now niya kung atong basahon sa Mateo chapter 26 verse 26, si Jesus na nalangin sa pan ug bino ug kini nahimong iyang lawas ug dugo. So sa Biblia mabasa og nato nga gipanalangina ni Jesus ang mga sakiton ug nangaayo sila, no? Sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 1 to 3, gikan kang Pablo apostol ni Kristo Jesus tungod sa kabuton sa Dios, alang sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Efeso, nga matinumanon kang Kristo Jesus, ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo naghatag unta kaninyo sa grasya ug kalinaw. Magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa ato pa kining panalangin mga higala di gini mawala. Muna nga ato nga gisunod, no, kining mao nga pagtulunan nga usahay do na gipanahon nga magpa-blessing ta sa atong balay, no, manalangin aron nga madawat po nato ang mga grasya nga gusto natong madawat. Ayan, no? Okay, no? Panayon tamang higala. At the most basic elements, as its most basic elements, it's just the minister of the church invoking a divine benediction upon or theme. Or sa power to bless comes from the Holy Spirit, which a priest receives in his ordination. O, sa ito pa, kining ang pag-blessing og balay, dili po kay bisag kinsara. No? Kung dili, kini madawat nato gikan sa Espiritu Santo nga nadawat usab sa pari sa diha nga siya giordinahan, no? Sa 1 Peter chapter 3 verse 9, ang dautan ayaw baslig dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot, hinuon baslig kinig panalangin kay gisaaran kamo sa Dios nga iya kamong panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Sa to pagkining panalangin mga higala, di gyud ay kini mawala, no? Pabilising gyud ta, no? Christian names, ari na punta sa topic, no? Christian names for Catholic boys and girls, no? Kristohanong pangalan alang sa mga kabataan nato, no, nga atong pabunyagan, no? Sa Canon 855, parents, sponsors, and parish priests are to take care that the name is not given which is foreign to Christian sentiments. So kung magpanghahingalan ta sa atong anak, kinahanglan nga dili kini matud palayo ra kaayo sa mga pagtulunan Katoliko kasi Kristiyano, no? Kaya doon na biya ro mga pangalan, mga higala nga dili bitaw kaayo ba Kristohanong paminawon, no? Doon na mga pangalan nga murag dili na kaayo pud ba Kristohanong paminawon, no?
kay dunay uban nga kana bang gisumpay-sumpay ra ba nya nadunggan ra pud nila sa mga ginikanan muna nga nakadungog kong pangalan nga mga murag mga ngalan bag foreigner pero wa ta kabalo og unsay mga background ining mga ngalana, no ano nga unsa dagay po yung mga nagpaluyo ini mga malana panlitan kining Auschwitz no kung atong tan-aw ng Auschwitz lugar ba yan na nga diin gihimong gipang kana bang gipang torture ang mga Hudiyo. Wala sila kabalo nga kana nga lana no lugar kana nga murag gipang torture ang mga Hudiyo, gipang torture ba gipang patay ingon ana kini mga Sobibor mga Auschwitz. So dili ta magpasagad og kanang kuha o pangalan nga murag tungod kay ganahan ra gyud ta mo ni atong gihingalan. Unya daghan kay na ron. Daghan kay na muna nga sa atong Kristohanong pagtulunan sa Canon 855 ang atong mga pangalan matud pa parents, sponsors and parish priest are to take care that the name given is not foreign to Christian sentiment, no? That the name given is not foreign to Christian sentiment. Sa ito pa, kinahanglan nga, murag doon na good food by Christian implication ang pangalan. Panalitan, ngalan sa mga santos, Miguel, no? San Miguel Arcangel man na, no? Panalitan, Mary Jane, no? Maria Juana, no? Sa ito pa, kanang Maria nga daan, ang mahal nga birhen man na. So, ina na, di kay pangalan na ito, Auschwitz. Ito, pinawang kay marag Auschwitz, no? Pero, wala dahil kini Christian implication. Wala dili. Foreign siya sa kanang gitawag o pagkuan. Kanang gitawag nato sa in English o Christian sentiment. Okay, no? So, aran punta sa Sunday worship. Nga naman yun, Padre, nga manimba magita. Nakitang Katoliko sa Domingo mata, no? Kay doon na may giingon lagi dire nga remember sa Genesis 2 chapter 3, remember to keep holy the Sabbath day and keep it holy. No, that is according to Exodus chapter 20 verse 8, no? Sa Genesis 2 chapter 3, no? Ato pa nganong nya doon na mong gamiingon nga kanang Sabbath day man pader kay kanang Sabbath day Sabado na dili ang Sabbath day is adlaw nga papahulay, not necessarily nga ang meaning ana kay Sabbath day Sabado. Dili ang binisaya sa ang in English sa adlaw ipapahulay is Sabbath day. O nya ang in English sa Sabado is Saturday. No, sa ato pa dili day ang adlaw ipapahulay nga Sabado gyud kay kanang adlaw ipapahulay kuan man na siya ng Sabbath day man na. Pero kanang adlaw nga Sabado muna siya Saturday. Ayan, no? So ito pa ngano man gyud pader nga Sabado man gyud, Domingo man gyud kay alang kanatong Katoliko doon natay daghang kay mga rason ana, no? Ngano nga Domingo gyud ang atong adlaw ipapahulay. Tungod kay mauman kanang adlaw nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo gikan sa tulo ka adlaw niyang pagpahuway no kamatayon. No? Nga medyo ato pod nga aton palagi niingon nga kinsa katong mamatay uban ni Kristo mabanhaw usab uban kang Kristo. Sa ato pa kanang pagkabanhaw sa adlaw nga Domingo ken mabanhaw malagi kita uban kang Kristo. Muna nga sa pagkabanhaw nato sa adlaw nga Domingo mao na siya usa sa mga hinungdan ngano nga sa adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo ngano nga sa adlaw ng Domingo kita naghimo sa ato ang mga pag-worship, pagsimba, no, paghatag og bili sa mga pagtulunan, no? Klaro ba? Klaro wala. No, klaro, no? Kay matud pa lagi niingon man lagi si Kristo nga kinsa katong mamatay uban kanako mabanhaw usab uban kanako. Nya kay nabanhaw sa Domingo man nga sa ato pa kita mabanhaw punta sa Domingo kung musunod kita kang Kristo. Nya muna nga adlaw nga Domingo dako day kayo kini kahulugan alang kanatong mga Kristiyanos kay mauman kining adlaw nga mabanhaw kita. Kay doon na may giingon lagi si Kristo nga kinsa katong mamatay uban kanako mabanhaw sa uban kanako. Ato pa kay nabanhaw man si Kristo og Domingo mabanhaw punta sa adlaw nga Domingo. Sa ato pa kanang giingon nga kamatayon ra sa sala dili gyud physical death. Kaya kung
physical death so lisod na kay na buhi pa man ta. Ato pa ang atong giingon nga pagkabanhaw di sa adlaw nga Domingo mao kana ang adlaw nga diin nabanhaw kita gikan sa atong pagpakasala nga atong gihinulsulan sa kinang Semana Santa. Asa to pa sunod sa Semana Santa nagpakamatay kita uban kang Kristo. Sa to pa nakinulsul ta ba dayon pag-abot sa adlaw nga Domingo nabanhaw sab kita. Sa to pa sa adlaw nga Sabado ato lang usang gipadaplin ang atong gitagaan og bili mao gyud ang adlaw nga Domingo. Okay, klaro? Digday na lang sa takutob ha kay bulakaw pa ko. Daghan pa kong trabahoon, no? Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.